Sa makasaysayang resulta sa eleksyon 2019 alang kanatong mga Mindanaoan. Kinitungod kay tulo sa mga kandidato pagka-senador pasok sa Magic 12. Duha sa ilang tulo, mga Dabawenyo. Ano yung report? Siya si Christopher Lawrence Tesoro Go o mas ilado nga si Bongo. Nataon niya itong June 14, 1974. Apo siya ni August Tesoro, tag-iya sa usa sa pinakadakong printing press sa Davao City. 1998, nagsugod si Bongo isip executive assistant dihang kongresista si President Rodrigo Duterte sa Davao City. Ug dihang mibalik pagka-mayor si Duterte, nagpabilin si Go isip executive assistant niini hangtod na nga nahimong presidente si Duterte. Giban sa usab si Bongo nga pambansang photo bomber tungod matag hulagway kang Pangulong Duterte kanunay kining makuha sa kilid niini. Sa pagkapangulo ni Duterte, gi-appoint si Go isip Special Assistant to the President o SAP Bongo. Og niadtong March 2018, gibutyag ni Pangulong Duterte nga mamahimong maayong senator si Bongo kung makadaog. Gani sumala pa sa Pangulo nga siguradong makadaog kini. Diyang ni-file siyang COC, kanunay ang anaa sa top 12 si Bongo sa mga survey. Og sa mismong adlaw sa eleksyon 2019, dumadaog kini sa nakuhang botong kapin 19,600,000 sa pwestong number 3. Maraming salamat sa mga kapatid kong Pilipino. Patapos na rin ang eleksyon. Sana maging mapayapa. Kini si Ronald Marapon de la Rosa, na taon nitong January 21, 1962 sa Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod na tao kini sa Barangay Bato ug sa pagkabrusko sa lawas nini. Gitawag kini sa mga higala ug nakaila kaniyang si Ronald alias Bato de la Rosa. Misulod si Bato sa Philippine Military Academy ug natapos niya itong 1986 sinagtala class. Misulod si Bato isip lieutenant sa Kani Philippine Constabulary o PC. Nahimo pa siyang station commander sa Sasa Police Station sa Davao City niadtong dekada 90 ug sukad ato misaka na ang ranggo o katungdanan hangtod nga nahimo siyang hepe sa Davao City Police Office niadtong 2012. Nabalhin kini sa Camp Crame niadtong 2013 ug diyang midaog si Pangulong Rodrigo Duterte pagka-presidente, nahimo kining pinakaunang Mindanaoan Chief PNP. Mitrabaho kadyot isip Bureau of Corrections Chief ug mihawa kay midagan pagka-senador. Sa kasamtangang standing, anaa si Bato sa ikalimang pwesto nga adunay nakuhang boto nga kapin 18,100,000 votes. Ipasalamat ko sa tanan Pilipino nga nagtuo o nisuporta ka nato sa atong kandidatura. Sa pagkakaroon doon ay 18 million plus nga Pilipino nga nito ka nato. So, bot pasabot, dako-dako sa katibuk ang Pilipinhon ang nagsalig. Wala dama sa kabanay ni General Bato ang kadako sa boto nga nakuha niini. Pasalamat ko sa 18 million katao na nagtiwala sa akong papa o nibotar sa akong papa. Proud me nga siya na nami senador sa Barangay Bato. Buutan kina siya unya, di gina gustong binuang. Unya kuan na siya kanaon saning matinud-anon na siya kung siya yung istorya. Si reaction nimo nga senador na gyud. Ay nalipay kay ko oy. Ikatulong Mindanaoan nga nire-elect mao si Senator Aquilino Coco Pimentel III. Lumad sa Cagayan de Oro City, unang midagan pagka-senador niya itong 2007 elections, apan napildi ni Senator Mig Subiri. Mipasakag electoral protest ug mipabor ang desisyon kang Pimentel ug nakalingkod pagka-senador niya itong August 2011. Iladong kaalyado ni Pangulong Rodrigo Duterte sa partidong PDP laban, nahimong Senate President si Coco Pimentel hulip ni Senator Franklin Drilon. Ug karong midterm election, anaa kini si kanapulo nga pwesto sa botong kapin 14 million. Ako si Tec Ocampo para sa One Mindanao.